Mayong madlaw sa tanan atong isgutan karon may tungod sa ato igsuonan nga naa sa sulpot nga sikta nga nagisgot, may tungod sa pagdili sa larawan na mabasa sa Deuteronomio 7:25 hangtod 26. So katong masahon ang Deuteronomio 7, nagdili ka na sa larawan sa Dios. Ang isgutan niya na Dios nga larawan. So mao ka na ang gidili sa Dios nga larawan, ang mga larawan sa Dios. So unsa ba di ay ang larawan nga Dios kung larawan sa matuod nga Dios? Ang larawan sa Dios mao kanang larawan sa gipaka Dios nga dili matuod nga Dios. So mao nay larawan sa Dios, ang larawan sa gipaka Dios nga dili matuod nga Dios. So mao nay matawag nga Dios kay dili man siya matuod nga Dios. Apan ang mga larawan nga naa sa simbahan mao kanang larawan sa atong Ginoong Hesukristo, ang nagpakatao nga usa ka Dios. So dili na siya mat-apil sa Dios kay larawan man kana sa atong Ginoong Hesukristo, ang matuod nga nagpakatao nga usa ka Dios. Ang gitawag nga Dios mao kanang mga larawan nga dili iya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kanang mga larawan nga anaa sa simbahan mao kana ang paglarawan, paghandom sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. So dili na siya maapil sa gitawag og Dios kay larawan man kana sa atong Ginoong Hesukristo, ang matuod nga nagpakatao nga usa ka Dios.